Unsa man ako mga mais? Dalawan am ni manubo. Mga man ni unod. Maho man tae. Kalibangan siguro niya ako kumain. Mo siguro ni wala manubo ako mais. Kini kay mga tao diri wag kang hibog si aray patuyan lang kalibang. Ka mga way batasang tao na libang ani akong uma. Narawa rin ako mga mais, wala ginanubo hinaon. Kini mga tawana ko wag mga sus ay bakit alagi na ako tigbaso gira akong lubot mong libang-libang rin akong uma. Awa ko na akong mais oh. Wala gi unod. Wala na nawaw nagpamunga kay tungos ka baho, gibahuan. Katubo pang mais ang bahon tae. Kapatasan na. Ikaw ko sa kong kalibangan. Alag wala ron si Butski yung tagiyan ng yuta kay suko gusto malibang tadi. Ha, arikos babaw di para di ko masakpan. Kalibangan ko. Wah, kanindot malibang tas babaw eh. Itaw, sus kanindot ni malibang sa babaw eh. Kamar, di irkon. Asa kalisod sa ni paghubos puruloy. Kalim na tuhanan na lipa. Nausa naman yan mais, wala ginanubo. Asak yung tumaho ng tae. Sakpa na kita mo ron. Kaya lubot ito, taguro ni kura. Tarawa kong mais oh, wala ginangi mo. Mawo nagtubog mais tungos ka baho. Kapag grahan mo tubo ng baho kayo. Naado ko lagi ron, siguro ting baho agyon. Siyempre pagtuo ka nilang tayo, abono kong yuta, kalibangan ng mga tuwarin. Sus! Dire kita nagsaag ang mga hinampak. Binla pag mga papel, sa pagtuo ka nila kung uma, inalag lisensya, binla lang papel kay para ilang kalibangan nila. Huwag yung mga puangot mo ito hanap. Kita lagi dako ron. Dila lagi wil, manlip labor di mga tawana, sa malibang na akong uma. Asa ka ron napita ron nagpupupo sa uban, asa ka ron nagsag. Kita, ano mo kita ang tamuron, aw. Kining sundang hiwa nga lubot yung hiwa daan. Tuman eh. Lah, nambay ni magkamaisa ng Butski oh. Ako ko ng kawaton. Tumag eh. Pero magbitaw daw. Hindi nga beway bugas sa mga. Iya, ini mais ay. Ligo nga mais ni Butski dre. So yan kita ni kuha. Kuha mo itaw dre. Wah, hindi kagawas yung pilmero. Ito ko taning malibang tas babaoy kimro di irkon. Iya, ay mo gawin taw ay. Pabura ni da. Erbay ka ginanag idugan ko kuha ka ginanag. Sus, pasinsa lagi kay Butski ug kuha ko na imong anagon kanang kuan ron mais. Abot ang itawon ko ay. Uy! Sibot mga sa kulubot! Taab ka na nalibang! Wow, maning bata! Kibaw mga nalibang ko din! Ang simhot mga sa kulubot! Nalibang kayo? Kaya ko kay para di ko masakpan ni Butski tagiyan ng yuta kay kibaw bay ka masuko bay ito malibang taning kaumahan! Ipatong ko din! Sabi mo Sikat man ni oy! Konsum di ka di bay bido! Di kaya sinahunong ka sa kulubot oy! lagi ko diri bagi ngawa to ko anagon ba. Iway bugas ito sa mua. Ahak sa ni malasa sa nako ba kay lubot man nimo ako nakaon noon bis anagon na to kung kuaon. Kabaho na namon lubot ba ay. Ikaw ba napay lubot na humot oy?
Yay, naa di mga inampak dili na libang sa kuma. Kalangas ay. Mao siguro ni mga tuhana. Kamu mga inampak mo? Kamu ginlibang sa kuma no? Patay bay, dahil tagiya bay. Ay, kaya, tara bay, managat bay. Ay, sabay, kay wap bay, pangilo bay. Pasig dahil lang, tara bay, tara bay, tara bay. Dahil lang, tara bay. Ay, pangilo bay. Huy, dagang yung mga inampak mo. Taguro di ko nalabutin yung mga inampak mo ron. Kamu rin libang diri sa kuma isa?